Maayong buntag kanatong tanan, atong iapil sa atong pag-ampo karon ining Santos nga Misa, kining mga mosunod nga intensyon. Misa for protection and guidance of our frontliners and my family, for the intention of our Pope Francis, and for healing of our land. Nagpamisa, Risa. Misa pasalamat sa adlaw nga tawhan ni Yole Negro o Mika Acopiado. Mass offering in reparation of my sin and sin of the entire world. Mass intention of the guidance of the Holy Spirit and protection of my family and good health for all of humanity as well as my family. Uban sa pangaliya sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo, mahal nga Birhen Maria ug mga santos. Pamisa pasalamat alang sa Holy Spirit, Mama Mary, Saint Anthony the Abbot ug Saint Paul the Apostle. Pamisa ni Casimira Siloterio. Misa pasalamat sa tanang mga santos ug mga anghel sa langit. Misa pasalamat alang sa mga grasya nga dawat sa matag adlaw, labi na sa grasya sa maayong panglawas sa tibuok pamilya. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat ug alang sa maayong panglawas sa tibuok pamilya, labi na ang maayong panglawas ni Archan Silmar ug Gelson Enriquez. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat ug sa kalag ni Ana Marie ug sa tanang mga kalag sa purgatorio. Nagpamisa Maylin Rolosada. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat, ilabi na sa gasa sa kinabuhi ug ingon man ang sa mga kalag nila ni Escolastiko, Celestino, Resurrection, Bernabe, Pedrito, Hill ug Estelito Senior, ug ingon man usab hatagan og kabaskog ang mga mialagad sa mga masakiton nga sa kanunay madasigon sila sa ilang pagpangalagad. Pamisa alang sa kabaskog ug maayong panglawas nila ni Godofredo ug Julita ug sa tibuok namong pamilya. Misa pasalamat sa Ginoong Hesukristo, Mama Mary, Senior San Stanislao ug San Vicente, sa maayong panglawas ug sa mga grasya nga nadawat nila ni Mr. and Mrs. Ronald Curatol. Pamisa pangamuyo alang sa dali nga kaayuhan ug kalig-on ni Romolito Dispo ug sa panalipod sa sakit sa iyang pamilya. Pamisa para proteksyon batok sa COVID-19 sa akong pamilya, mga kaigsuunan, mga paryente ug mga frontliners tibuok kalibutan, unta matapos na kining maong pandemic. Misa intensyon alang sa proteksyon sa akong pamilya, Rosemary, Andrea, Nicole ug Alexandria Nicole, nga ipalayo unta sila sa sakit nga COVID-19. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat ug sa maayong panglawas ug pamisa sa kalag ni Primitivo, Porfiria, Floro ug mga kalag na tanan sa purgatorio. Pamisa alang sa kalag ni Candelario Millanes, Josefina, Anyora ug sa akong mga igsuon o sa tanan nga kalag nga ako sa akong kaparyentihan ug labi na sa sakit sa akong bana. Pasalamat sa Dios Amahan, Dios Anak, Dios Espiritu Santo, sa kabaskog sa lawas, sa maayong pamilya, ug sa tanan nga mga grasya nga among nadawat. Nagpamisa Silvina Alboro. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat, sa maayong panglawas ug sa kinabuhing gipahuwaman. Misa alang sa kapahulayang dayon sa kalag ni Violito, Andres, Irinia, Rodrigo, Blas,
Eutropia, Roberto Sr., tanang nangamatay tungod sa COVID tibuok kalibutan. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat ilabi na sa gasa sa kinabuhi. Pasalamat sa mga grasya nga dawat matag adlaw, ang grasya sa kabaskog sa panglawas o proteksyon ug hinaot unta nga wadon na sa Ginoo kining virus nga gikahadlukan sa tibuok kalibutan ug mahibalik na unta sa normal kung wala nay coronavirus. Alang sa kapawlayan dayon sa kalag ni Floro, Filipa o Gabundio Sr. Mas intention nga iiway ang atong lungsod sa sakit nga mikuyanap karon og safety ang tanang mga tao ug mahatagan og tagsa-tagsa kahunahuna sa mga tao nga mosanong sa gitudlo sa gobyerno aron dili makuyanap uban sa pangama sa atong mahal nga makagagahom nga nabuhing Kristo ug sa mahal nga Birhen Maria. Misa pasalamat sa tanang grasya na dawat ug maayong lawas sa tanang katawhan ug sa akong pamilya, igsuon, pag-umangkon sa akong papa. Misa pasalamat sa tanang santos labi na kang San Pablo, Mama Mary ug kang Jesus. Alang sa kalag ni Arthur, Carolina, Araceli. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat alang sa maayong panglawas sa tibuok pamilya. Misa pasalamat sa grasya nga nadawat gasa sa kinabuhi, kalinaw sa pamilya, nagpamisa Virgilio Sinita. Pamisa pasalamat sa grasyang nadawat sa kabaskog sa lawas alang sa mga frontliners nga ilikay sila sa virus ug tagaan og kabaskog sa lawas. Misa pasalamat sa kabaskog sa lawas sa akong pamilya ug sa mga grasyang nadawat. Pamisa sa kalag nila ni Andres, Lourdes, Ninita, Pedro, Tito, Vicinta ug Vicente. Pamisa sa mga grasyang nadawat matag adlaw ug sa maayong panglawas. Misa pasalamat sa atong Ginoo sa iyang way puas nga gugma ug panalipod kanato. Sa atong mahal nga inahan kang San Roque ug tanang mga santos alang usab sa tanang kalag sa purgatorio. Pamisa alang sa proteksyon sa tanang katawhan ay iiway sa sakit labi na sa coronavirus nga nikatap sa tibuok kalibutan ug sa akong bana nga tuwa sa laing nasod ug sa iyang mga kauban. Ug pasalamat sa labaw makagagahom sa grasya sa kinabuhi. Pamisa gikan ni Maria Nina Melicor. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat ug pangamuyo ni Senior Santo nga iiway sa COVID-19 ang tibuok banay ug ang tibuok kalibutan. Nagpamisa Angeles Lugronio. Misa pasalamat sa grasya nga nadawat ug sa maayong panglawas sa tibuok miyembro sa pamilya. Pamisa alang sa kalag ni Lilibeth, Rudo Chris, Janry, Rodrigo, Wenceslao ug Rosilo. Misa pasalamat sa tanang santos labi na kay San Pablo, sa kalag ni Rafael ug Enrique. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat, ilabi na sa grasya sa kinabuhi. Ug pamisa sa kalag ni Martin, Brigida, Warren, Remedios, Vicente, Javier Sr., Nicolas, Alfonsa, Stephanie, Emma, ug sa tanang kalag sa purgatorio, ilabi na kadtong walay nag-ampo alang kanila. Pamisa alang sa taga-Kwaming. Pamisa sa kalag ni Gertrudis ug Virginia. Nagpamisa Tiano family. Misa pasalamat sa tanang grasya na dawat ug kabaskog sa panglawas sa tibuok pamilya. Misa intensyon alang sa kayuhan sa tanang frontliners laban sa COVID-19 nga unta hatagan sila kalig-on sa panglawas ug kaisog sa pakiglantugi nining maong crisis. Ug pamisa alang sa kalag ni Orsulo, Florentino, Tomasa, Diomedes,
Teofrida ug tanang mga kalag sa purgatorio. Pray for our loved ones who are sick and also the frontliners. Special prayer to Ninang Snooki for fast recovery and Marilo. Upamisas sa mga kalag nila ni Felix, Matilde, Isabelo, Primitivo, Condrado, Charlene, o sa tanang kalag sa purgatorio. Nagpamisa, Manding, Arlene and family. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat sa pangama ni Mama Mary, Senyor Santo Niño, Senyor San Roque, o sa tanan santos o santa sa langit. O pamisa alang sa proteksyon sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, labi na sa mga inabangnon na tua na nagpuyo sa laing nasod, nga iiway sa sakit nga coronavirus, nagpamisa let manos. Pamisa alang sa mga frontliners nga makasurvive sila batok sa COVID-19. Mass intention for the healing of those who are sick and suffering and protection of all people from the COVID-19 virus. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat ug kapiskay sa panglawas ug pangama ni Mama Mary, Senyor Santo Niño, Diyos nga Amahan, Senyor San Roque, Jesus Nazareno, ug sa tanang mga santos ug santa sa langit, ang nagpamisa Pamela Lapingkaw. Pamisa pasalamat sa grasya nga nadawat ug sa gasa sa kinabuhi. Mass intention for the healing of all persons suffering from COVID-19 virus. Ingon man sa proteksyon sa tanang katauhan, ilabi na ang mga frontliners sa Pilipinas o sa tibuok kalibutan. Lamdagi usab ang nauna sa ubang katauhan nga wala nang seryoso sa atong giatubang nga crisis, karon og mo follow na unta sila sa mando sa mga sangay sa gobyerno. Misa pasalamat kang San Vicente Ferrer, Santo Niño de Cebu, San Lazaro, sa tanang santo o santa sa langit. Thanksgiving Mass of the Divine Mercy o pasalamat sa mga grasya nga nadawat. Thanksgiving Mass for the successful laparoscopic operation and speedy recovery of Maria Delia G. Ortega. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat, ilabi na sa grasya sa kinabuhi. Pasalamat ni Senyor Santo Niño, San Isidro Labrador, San Roque, Birhen sa Fatima, San Pablo Apostol. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat o pamisa sa mga kalag ni Felix Sr., Gertrudis, Cesar, Rosita, ug mga igsuon, pag-umangkon, ug Susimos Sr. Pasalamat sa adlaw natawhan ni Arcely Silmar. Hinaot daghan pang katuigan nga moabot kaniya, tagaan og himsog nga panglawas ug ilikay sa mga sakit. Pasalamat sa mga grasyang nadawat sa gasa sa kinabuhi ug sa maayong panglawas, sa grasya sa pasaylo ug gugma, ug sa panalangin sa Dios Amahan, Anak ug Espiritu Santo, San Vicente Ferrer, San Pablo ug sa tanang mga anghel ug santos sa langit. Akong pangayoon sa Ginoo nga unta ihunong na niya kining COVID crisis, hinaot pa unta Lord Jesus, for healing and fast recovery of all COVID patients, and for safety and protection of our frontliners. Mas intention alang sa tanang frontliners sa proteksyon nga proteksyonan sila ug mahanaw na ang coronavirus. Pamisa halad alang sa total healing sa mga nataptan sa sakit sa COVID-19 ug sa mga kalag ni William Remedios Normando. Pasalamat sa grasya nga nadawat, grasya sa kinabuhi. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat, labi na sa kabaskog sa lawas. Pasalamat sa mga grasyang nadawat ug pag-ampo nga mawala na ang COVID-19. Pasalamat para sa unang birthday ni Mikaela Niana,
sa kabaskog sa lawas, tibuok pamilya ug sa pagkaayo sa dengue sa akong duha ka anak, Brent Luis ug ni Flint Jared. Pasalamat sa mga grasyang nadawat ug sa kabaskog sa panglawas nga giiway tang taga-Inabanga sa COVID-19. Pamisa alang sa kalag ni Guillermo Senior, Miguila, Mercedita, Rogelio, Alfie, Julita, Sotero o Eunicia. Alang sa kalag ni Ernesto Senior, Ernesto Jr., Potensiana, Honoria, Nicasia, Almacia, Andrea, Sergio, Carlos, Sulficia, Teresa, Alfonso, Marcos, Cipriana, Rosela, Cristituto, Crescencia, Maximino, Monico o Pablita, Eugenio, Oscar, Victoria, Sofia, Ignacio, Aquilino, Luciana, Crescencia, Gregorio Senior. Nagpamisa Flor Arellano. Alang sa kalag ni Albina, Jacinto, Hinara, Tomasa, Gertrudes, Daniel, Dionisia, Araceli, Modesto, Lucio, Chisca, Rosa, Julian, Jessica, Faustina, Miano, Epifania, Felix, Colexta, Zoila, Nelmi, Salome, Honorato, Taxia, Forcina, Oris, Teriam, Alfredo, Josefa, Antero, Januaria, Agustina, Militon, Jimmy, Pedro, Emilita, Perfecta, Luisa, Leoncia, Albino, Nicolas, Margareta, Inocencia, Rosita, Liza, Dariel, Alejandro, Nilia, Policarpio, Ananias, Dionisia o sa tanang kalag sa purgatorio o sa kalag ni Samner. Kalag nila ni Felix, Severina, Juana, Cipriana, Delfina, Nicolas, Escolastica, Romana, Pantaleona, Arsenio o kalag ni Rosita. Sa mga kalag nila ni Teofista, Jose, Julius, Abondia, Aurelio, Agapita, Emilio, Alejandro, Luisa, Miguel. Kalag ni Fausto, Barcelisa, Pedro og Hilaria, Bonifacio, Victoria, Aurea, Amando, Florentina, Agustin, Michael, Lord, Bartolome, Leonora, Chofilo, Corin, Serapio, Victoria, Teresa. Sa kalag nila ni Francisco Senior, Martina, Ernesto, Maximo Senior, Maximo Jr., Bienvenido, Prince, Cipriano, Aurelio, Nestoria, Joshua, Lloyd, Antidio, Candelario Senior, Candelario Jr., Alfrance. Kalag ni Benjamin, Eutiquia, Macario, Vitaliano, Lauricia, Macario Jr., Flavio, Felix, Cirela, Cristina, Alexander, Seriaca, Pedro, Mary Ann. Sa kalag ni Bonifacio, Maria Viola. Pamisa sa kalag sa akong igsuon nga si Socrates Sumoro o Josephine Sumoro. Pamisa pasalamat usab nga gihatagan kag kabaskog sa Ginoo sa ato ang mga panglawas. Pamisa sa kalag ni Vicente, Alberta, Emilio, Rafael, Mahincio, Domingo, Ildefonsa, Lucrecio, Sani, Edgardo, Fortunato, Vicinta, Flaviana, Hospicio, Valentin, Guillermo, Miguila, Marcelina, Mitudia, Rodolfo, Alberto Senior, Pedro, Filipa, Roberto, Claudio, Roberta, Alfredo Senior, Alfredo Jr., Teresita, Rosario, Fernando, Avincia, Rolinda, Norberta,
Maximina Zinaida George Fortunata. Mga kalag nila ni Exequio Teodora Adelia Josemari, Aurelio Lydia Agustina, Francisco Ramon Francisca, Josefina Alfredo Sr., Florentina Pedro Eutiquio Anita Pablo, Margarita Josefa ug Edgardo. Kalag ni Binyana Guillermo Eulalia Fructuoso, Agapita Stanislao Magdalena Filipa, Eulalia Miguel Erinio Alberta. Kalag ni Rinaldo Pedrito Severina Gregorio. Pamisa sa kalag ni Emerito Macario Perpetua Turing Ipring Nising ug sa mga kalag sa purgatorio nagpamisa Mr. and Mrs. Cirilo Milicio. Alang sa kalag ni Juan Angko Carlito Lapingkaw Sr., nagpamisa Lapingkaw family. Sa mga kalag nila ni Remigio Luz Panging Luis Presela Candida Asyong Roel Boy, nagpamisa Richard Garcia. Alang sa kalag ni Hinito Beatriz Roldan, Florencio Macaria Madonna, Maria Cutie, Clarives Eden Jade, Cornelio Filomena Gaudiuso, Virgilio Fermina Carlito Eduarda, Marcial, Alan James Veronica Narciso. Sa mga kalag sa akong papa ug mama na si Candido Aupi o Restituta Aupi o sa tanan panakong mga kaparentihan nga namahulay na. Pamisa sa kalag ni Panfila Paul Clemente Sofronia Chofila Anyana Lucia Dionisio, Abundio Tomas Justa, Alfonso Claro Victoria Acorcio Rosita, Dominga Gregorio o Greeny Boy sa tanang mga kalag sa purgatorio. Nagpamisa sa kalag ni Francisco Cipriana Bernardita Felix Ronelo Quirino Nicanora Marcosa Lubirato. Pamisa alang sa kabaskog ug maayong panglawas sa tibuok pamilya. Ug pamisa alang sa kalag ni Gregorio Fortunata Erlinda, Ronald Juliet ug Cornelio. Alang sa kalag ni Oldarico Isidra Bienvenido Iludio Teodora Silvio, nagpamisa Miliana family. Pamisa sa kalag ni Maxima Ansano, nagpamisa mga anak. Alang sa kalag ni Rustica Escolastica Vigo Rasmussen, Sani Floro Filipa, sa tanang mga kalag sa purgatorio. Sa kalag ni Baby Nicole May Basilia Eugenes, Roberta Maximo Eustaquio. Sa kalag ni Basilisa Eugenes Norberta Maximo Eustaquio. Kalag nilang Alejandro Melonia Rolando Emma Anacelo Rinaldo Ivilia Pedro Kawaning, Ventura Victoria Chofisto Francing, Florentino Patring Silvina Inoy, Narsing Virgilio Edita, Martin Eulalia Jaime, Joseph and Mary. Kung sa tanang mga kalag sa purgatorio, nagpamisa Hasmin Budito Paniedo. Sa kalag ni Ramon Beatriz Eutiquio Cipriano Tarcisio, Virgilia Andres Moises, Luberta Modista Salome, Remedios Sopronio. Pamisa alang sa kalag ni Agida Hino, Jean Rachel Graciana Meropo, Victoria Vicente Alfonsa, Edwin Panfila o Fernando, sa tanang mga kalag sa purgatorio.
Sa kalag ni Eulalia, Razel, Miguel Jr., Francisco Valentina, Eusebio, Nicasia, Pablo, Dimitria, Marcos, Marina, o sa tanang kalag sa purgatorio, nagpamisa Dualio Sumido family. Kalag ni Clementina, Juan, Christine, Adeline Cipriano, Rolly Orsulo o sa mga santos nga naa sa langit. Pamisa alang sa mga kalag nila ni Teofista, Pausta Sigundino, Fortunato, Jumar, Ada, Rufino, Basing, Joseph. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat o sa kabaskog sa panglawas. Pamisa sa kalag ni Francisco, Valentina, Filomena, Alejandro, Victoria, Maxima, Eusebio, Nicasia, Miguel, Eulalia, Andrea, Librada, Rosa, Paulino, Eulogio, Joaquina, Anabel, nagpamisa Alma Dualio Balves. Pamisa alang sa mga kalag ni Teofrido, Joseph, Bonifacio, Evagria, Juanito, Jonas. Pamisa pasalamat sa tanang mga grasya o sa maayong panglawas nga nadawat gikan sa Santissima Trinidad o sa pangama ni Mama Mary o sa tanan mga santos sa langit. Halad gikan ni Attorney Melicor. Pamisa alang sa mga kalag nila ni Panfila, Edwin, Robert, Clemente, Teofila, Sofronia, Lucia, Paul, Samuel, Nolasco, Juan, Nicanor, Casilda, Fermin, Maura, Benjamin, Angelito, Nemesiano, Jonathan, Antolin, Zacarias, o sa tanang mga kalag sa purgatorio nga wala na'y naghandom kanila. Pamisa alang sa mga frontliners sa COVID-19, maunta ilikay sila sa mga kadautan gikan sa Umbrosa family. Pamisa alang sa mga kalag nila ni Judolfa, Diosdado, Constantino, Teresita.
Domingo sa pagabanhaw sa Ginoo. Pasiuna. Kung pangutan-on ang mga Kristiyanos kung unsay kahulugan sa Domingo sa pagkabanhaw, muhisgot gilayon sila sa pagabanhaw ni Jesus. Adlaw kini sa pagsaysay sa katingalahang sugilanon. Nakita ni Maria Magdalena nga ang bato naligid na gikan sa baba sa lubnganan. Misulod si Pedro ug nakita niya ang panapton nga lino ug nakakita usab niini ang hinigugmang tinun-an ug mituo. Ang pagtuo sa mga magtutuo ni daog panahona nagasukad sa ilang mga pagmatuod. Mao kini ang atong kasaulugan sa kinabuhi. Kay ang kamapangahason sa Dios nung gugma misakmit o kadaugan gikan sa baba sa kamatayon. Sa atong mga paghandom ug mga tulumanon naghiusa kanato uban nianang hitabo sa labing makalibo, makapatingala ug makapalingkawas. Matag Domingo ug ilabi na ni ining labing mahinungdanong Domingo sa tuig. Misulod kita sa mga hitabo nga nagpakita nga ang pagabanhaw labaw pa di ay sa usa ka hitabo nga sa makausa ka higayon na hitabo. Nanalangin ug nanag-ambit kita sa usa ka pagkaon nga maoy nag-umol kanato sa pagkalawas ni Kristo. Nag-awit kitag mga aleluya ug nag-ingon ang maayong balita nagpakataw lang gihapon sa atong kalibutan. Gibulukan nato ang mga itlog ug nalipay kita sa kapistahan sa walay pagkinahanglan pagsabot niini. Sayod kita nga tapos na ang tingtugnaw ug miabot na ang bag-ong kinabuhi. Gibag-o nato ang kinabuhi sama sa atong gibag-o ang atong panaad sa bunyag. Sa labing tukmang pagkasulti, nahangangha kita at ubangan niya nga maoy nagbag-o sa kinabuhi ug maoy naghatag kahigayunan sa pagpanaad. Ang basahon gikan sa sulat ngadto sa taga-Kolosas nagpadayag ug lain pang kamahinungdanon ni ining adlaw. Tataw kaayo nga sulod ni ining tanang mga kasaulugan adunay gipunting nga kaugmaon. Mahimong tinguhaon nato ang mga butang langitnon labaw kaysa mga butang yutan-on. Ang pagabanhaw mao ang saad sa katapusan sa panahon. Ang atong mga kasaulugan nahitabo dinhi sa makasasalang kalibutan diha sa dili hingpit nga simbahan. Diha kanila natagamtam nato ang panahon kanus-a kita tanan nagmahimayaon. Pamalandungi kini. Sa imong magpagsimba matag Domingo, imo bang nasinati ang nabanhawng Ginoo? Imo bang gitinguha ang mga butang langitnon labaw kaysa mga butang yutan-on sa imong pagkinabuhi adlaw-adlaw?
Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanino. Mga ison, mayong buntag, Happy Easter, malipayong Pasko sa pagkabanhaw. Nining Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw, padayon gihapon ta sa atong struggle bahin ining COVID-19. Kining atong Santos nga misa karon, special intention nato para sa atong mga kaigsuonan sa isla sa Kuaming dinhi sa Inabanga nga ubos sila sa total lockdown karon. Diin nagahatag po ni natong mensahe ang ato pong concern ngadto kanila. Ang atong simbahan, San Pablo Apostol sa Inabanga, naghuna-huna na nga mupadala pod nila didto og tubig mainom kamao po ilang kulangan. Ato silang iapil sa itong mga pag-ampo nga sila padayon ang ilang paglahutay ug ang pagkamalaumon sa nabanhawng Kristo. Ato sab nga iapil sa itong mga pag-ampo ang mga frontliners nga tuwa karon sa isla sa Kuaming nga pabilin silang malig-on, pabilin sila nga matuohon sa Ginoo nga maghatag natong kinabuhing walay katapusan. Ug aron nga ngayon kita mosaulog ni Santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon nga nagalapas ug dakoy amot sa una-una sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala, busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-ano ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa lahahangit.
magampo kita. O Dios nga karong adlaw, pinaagi sa imong bugtong anak, giablihan mo pag-usab alang kanamo hanggang haan sa kinabuhing dayon, tapos mabuntog ang kamatayon, itugot kanamo nangamuyo kami nga nagasaulog sa pagabanhaw sa Ginoo, nga mabanhaw kami diha sa kahayag sa kinabuhi, pinaagi sa pagbago diri kanamo sa Espiritu Santo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Heso Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban ganimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa mga buhat sa apostoles. Si Pedro miingon, karon nailak ko na nga ang Dios walay pinalabi. Nasayod kamo ni atong dakong hitabo sa yuta sa Israel. Nagsugod kini sa Galilea human sa pagwali ni Juan mahitungod sa bunyag. Nasayod kamo mahitungod kang Jesus nga Nazaretnon, ang gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit ug giayo niya ang tanang giyawaan, kay ang Dios diha man kaniya. Saksi kami sa tanan nga iyang gibuhat didto sa kayutaan sa Judea lakip na sa Jerusalem. Ilang gipatay siya pinaagi sa paglansang kaniya dito sa krus. Apan nabanhaw siya sa katulo ka adlaw ug ipadayag siya. Wala makakita kaniya ang tanang mga tao, kundili kami lamang nga mga saksi nga pinili na sa Dios. Nangaon kami ug nanginom uban kaniya human siya mabanhaw. Ug isugo kami niya sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan ug sa pagmatuod nga siya mao ang gipili sa Dios paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Naghisgot mahitungod kaniya ang tanang mga propeta nga nag-ingon nga ang tanan nga nagatuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala pinaagi sa gahom sa iyang ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Mao kini ang adlaw nga gihimos sa Ginoo. Magsadya kita ug maglipay. Mao kini ang adlaw nga gihimos sa Ginoo. Magsadya kita ug maglipay. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, kay siya maayo. Kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Pasultiha ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Mao kini ang adlaw nga gihimos sa Ginoo. Magsadya kita ug maglipay. Ang tuong kamot sa Ginoo mibayaw uban sa gahom. Ang tuong kamot sa Ginoo gibayaw. Dili ako mamatay kundili mabuhi, ug isangyaw ko ang mga buhat sa Ginoo. Mao kini ang adlaw sa nga gihimos sa Ginoo. Magsadya kita ug maglipay. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo nahimo kini. Kahibulongan kini atubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gihimos sa Ginoo. Magsadya kita ug maglipay. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo. Tinguhaa ang mga butang nga atua sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo
sa Dios. Hunahunaa ang mga butang langit nun, dili ang yutanon. Kay namatay na kamo, ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo, ug inigpakita niya, makita usab kamo uban kaniya, ug muambit sa himaya niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanakan ninyo. Mana usab kani. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw. Sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya nga ang bato naligid nagikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya ug miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Jesus ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala na kami mahibalo kun hain nila ibutang siya. Unya si Pedro ug ang laing tinun-an nangadto sa lubnganan, nagdagan silang duha apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro ug nahiuna pag-abot sa lubnganan. Mitikubo siya ug iyang nakita ang panapton nga lino apan wala siya mosulod. Miabot sa Simon Pedro sunod kaniya ug midiretso siya ngadto sa lubnganan ug nakita niya didto ang panapton nga lino ug ang panapton nga giputos sa ulo ni Jesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino kundili gilukot ug gilain pagbutang. Unya kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan misulod usab ug nakakita siya og mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga mabanhaw siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mayong buntag sa tanang parokyano sa San Pablo Apostol sa Inabanga, Bohol, sa tanang mga inabangnon sa Tibo Kalibutan, sa tanang mga mass viewers ning atong Facebook Live. Unsa katinuod nga nabanhaw si Hesukristo? Unsa katinuod nga nabanhaw si Hesukristo? So, to prove ani mga isuon nga nabanhaw si Hesukristo, nanginahanglan ta niini. We need, number 1, proof and evidence. Proof and evidence. Usa sa atong mga ebidensya, mao ang empty tomb. Kadtong iyang gilubngan nga usa ka langob, pag-abot ni Maria Magdalena, napaling na ang bato ug wala na ang patayng lawas ni Jesus. Ang panapton na lang ang nahibilin. So usa sa mga proof and evidence nga siya nabanhaw mao ang empty tomb. Ug dili lang proof and evidence to prove nga siya nabanhaw, kini pong mga witnesses, mga saksi. Mary Magdalene was the first witness
of the empty tomb. Siya magoy una, ngit-ngit pa sa sayon Domingo, sa buntag ngit-ngit pa, miadto siya sa lubnganan. O siya ay nakakitag una, nga wala na dito ang patayng lawas sa lubnganan. So Mary Magdalene was the first witness of the empty tomb. So, makinumdum ta sa kinabuhing Maria Magdalena, dili baya siya mayog imahin sa publiko. Pero, usa kada kong gasa sa iyang kinabuhi nga siya gihimong unang witness sa nabanhawng Kristo. Grasya kayo niya. Bisan tuod siya, dili mayog imahin ang iyang pagkatao sa publiko. Pero, tagaan gyapon sa grasya sa Ginoo nga siya unang misaksi sa empty tomb sa nabanhawng Kristo. Dili lang si Maria Magdalena, kay mibalik man siya dito sa pundok sa mga tinunan, o gisultian niya sila, o ang may response ani si Pedro o si Juan. Midagan silang duha, apan mas kusog man midagan si Juan, mo'y unang naabot ni Pedro, og nakakita siya, og mituo si Juan, sa gingong nabanhaw si Kristo. Pero ang ubang mga tinunan, mga igsoon, giingon diri, wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga mabanhaw sila. So, aning higayon na mga igsoon, si Juan pa ang nakakita og mituo nga nabanhaw si Kristo. Ang uban, wala pa. Wala din sila mutuo dayon. So, nanginanglan pa sila dugang nga mga pruiba aron mutuo sila. So, mao niyang sitwasyon. Dili dayon ang tanan nga mga tinunan ning tuo ni ining maong nabanhawng Kristo. Si Juan pa ang una nga mituo. Giingon diri sa atong ebanghelyo, nahitabo kini sayo sa Domingo. Sayo sa Domingo. Ngit-ngit pa. Giingon diha nga diin sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa si Maria Magdalena miadto sa lubnganan o nakita niya nga ang bato naligid nagikan sa baba sa lubnganan. Sayo sa buntag. Domingo sa buntag. Kanidi ayong Domingo, mga igsoon, or Sunday, ato ning hinumduman. Tradisyon ni nato, being a Catholic, being a Christian, Sunday, it is our weekly commemoration, weekly gathering of the resurrection of the Lord. Kana day magtapok tag Domingo, matag Domingo, atong hinumduman nga ang buti pasabot ana, sinibanan natong pagtapok being a Christian, being a Catholic. Dili lang ingon nga mosimba kay akong obligasyon ang pagsimba, dili lang di ay kutob diha nga atong masabot. Kundili atong gihandom ang matag Domingo na to pagsimba, atong gihandom ang nabanhawng Kristo sayo sa Domingo. Sayo sa Domingo. So Domingo, nagpainomdom na to sa nabanhawng Kristo. Din kita, being a Christian, being a Catholic, magtapok ta tungod ni ining maong nabanhawng Kristo sayo sa Domingo, mga igsoon. Unya, kini pong adlawng Domingo, it gives us new life and hope for future. I repeat, kini ding adlawng Domingo, it gives us new life and hope for future. Nga, ang tumong na tos pagsimbag Domingo, labi na moabot ta sa dili pa magsugod ang misa, ampo ta, atong i-unload tanan whatever mga negative natong hunahuna, atong nakita sa mga milabayng adlaw, aron nga maimti na niya sa itong kaugalingon, aron nga magsugod na puta og bag-ong kinabuhi nining adlawa, ilabi na gyud ighuman sa santos nga misa. So tanang nangahitabo nato, nakapasakita, kita gipasakitan, naglisod ta, gilisod-lisod ta, tanan atong i-unload sa dili pa ang santos nga misa. Tungod kay naman lagi po tayo kinaiyang mga langayan, mo pa mo po atong iilis o nagsugod ng misa, pwede rasad na nga diha sa human sa pangalawat o human sa santos nga misa, atong ipadayon ang pag-unload diha sa mga negative nga nahitabo, dili mayong panghitabo sa itong kinabuhi. Aron ni ining adlaw nga Domingo, kay mao maning unang adlaw sa maong simana, andam na ta sa pagsugat sa bisan unsay atong masugatan ni ining simanaha.
Mura man gunig usaba ka cellphone, iniglubat, charge ta. So para na to mga Kristiyanos, kiniadlaw Domingo sa atong pagtapok, nato, pagampo, pagsimba, pagalagad sa Ginoo, pagpaminaw kaniya, paghihiusan niya diha sa santos sa pagkalawat, mura po niong nag-charge ta. Gikan ta nalubat ta, Merkulis pa, Huwebes pa, kining Domingo, mahinaw tunta nga ma-recharge na puta, ma-re-energize na puta sa atong kinabuhi, ilabi na gyud niining panahon nato. Sa pagatubang nato sa COVID-19, nanginahanglan gyud ta og Ginoo. Mobalik gyud ta sa Ginoo niining panahon na aron mobalik ta sa malaumong kinabuhi. Kay kini diayng Domingo mga igsoon, dili lang nag-remind nato sa resurrection of Christ, kundi nag-remind po ni sa paghatag nato og bag-ong kinabuhi. Mabag-o unta atong kinabuhi matag Domingo, aron kanunay atong kinabuhi nga malaumon. Matud pa sa akong kaubang pari gapon sa iyang wali, nga nakuno ining gawas nga pagtuon karon, nga nahadlok nga mahitungod ining mudaghan ang suicide tungod sa atong problema. Kung mayong kag suicide, mga hopeless people na. Pero nga itong simbahan, o mismo si Kristo, wa magtudlo na ito ng pagka-hopeless people. Kundi, a life of a Christian is a life of hope. Kanunay lagyod ang malaumon, bisan sa atong kalisod, bisan sa kahadlok sa kamatayon, pabilin tang malaumon diha ni Kristo. Ilabi na. Nining Domingo ha karon nga, gipakita gyud nga siya nabanhaw. Unsa magyuning pagkabanhaw, Padre? Unsa magyuning resurrection? Resurrection means a new life in the risen Christ. I repeat, resurrection means a new life in the risen Christ. Something new ba? No? Or the newness of life. Nga, nabag-o na. Gikan sa kalibutanon nga kinabuhi, diin siya nagantos, namatay, nabanhaw. Kita pod sa atong kinabuhi dinhi, dili magyud ta kalikay, dili magyud tanan maayo. Doon na po'y dautan o ginomdoma nato nga nagpanaw pa ta ning kalibutana. Kung nagpanaw ta dili tanan maayo, napoy dili maayo. Kay wala pa man ta moabot sa atong perfection nga mao ang atong paghihiusa ngadto sa atong langit ng Amahan. Ang pagkabanhaw karon ni Kristo mga igsoon, nagdasig po nato nga kanunay tang malaumon. Nga despite sa ato mga struggles and trials, ato mga kalisod, din kita po di kalikay sa pagatubang nining kamatayon, hinaot unta nga kita magpabilin nga malaumon nga makaambit ta sa nabanhawng Kristo. Mahimo usab ta nga sama ni Kristo nga bag-ong kinabuhi. Kinabuhing walay katapusan. Ikaduhang pagpasabot aning resurrection mga igsoon kay mura man ni og ato ni siyang imbadidon. Mura ba og si Kristo nabanhaw niya ning lupad sa langit nga nagaso-aso ang tiil. No, mura ba usa ka astronaut baron ning ngadto padung sa mabaw dili. Mura ba dunay masabtan nato ba nga ma-imagine dayon na sa atong una-una nga ang resurrection nga si Kristo gaaso-aso tiil nini saka ngadto sa langit dili ingon ana. Resurrection mga igsoon is not a magical understanding. Dili magic. Nganing gawa siya sa lubnganan o ning barog siya, ning babay siya sa mga tao, o ning sirit ngadto sa langit dili ingon ana. Dili po na instant happening nga pangiyang resurrection. Resurrection, it involves a process. It involves a process. Believing that Christ has truly risen. Sa atong pagtuong nga siya nabanhaw, dili instant, dili magical, kundi it involves a process. Mao niyang nasinati sa mga apostoles. Balik ta sa mga apostoles, mga igsoon. Ako nang giingon, ganiha, bisa ng atong ebanghelyo, si Juan nakakita mituo. Ang uban, dugay gyud kayong nakadawat ni ining maong nasinati ni Juan. It takes a process pa nga sila mutuo
ilabi na gyud ni Tomas mao gyud katapusan nga mituo, mas daghan ang pagduha-duha ni Tomas kaysa pagtuo nga nabanhaw si Kristo. Ug usa ni undergo sila og process mga igsoon sa ilang faith aron madawat nila nga nabanhaw si Kristo pinaagi sa mga gospel account. Sa sunod Domingo mga igsoon sa second Sunday sa Easter, naghisgot nga didto sila sa usa ka lawak, nagtrangka sila, nagtapok sila, kay nangahadlok day sila sa mga kadaguan sa mga Hudiyo ug sa mga pari. Ug tungod didto nagtapok sila, nagpakita kanila ang Ginoo. Ang Ginoo mingon, ang kalinaw manaa kaninyo. Aron dili ba sila sa ila dayng kahadlok mga igsoon, ang Ginoo mo pataliwala ug mingon, ang kalinaw manaa kaninyo. So hinaot pod mga igsoon nga niataron sa tong kabalayan, sigig tapok, ubos sa kahadlok sa COVID-19, dili lang ta mututok sa kahadlok, kundi ato na purong tutukan ang nabanhawng Kristo nga mopataliwala sa atong kinabuhi, mopataliwala sa atong tagsatag sa kapamilya, ug maingon ang kalinaw manaa kaninyo. Kay kung magsigil at taghuna-una aning COVID-19 nga kita na po'y mosunod, kita na po'y maglisod og ginhawa, murag mahitabo na hinong nang kita mo'y mamatay niini. So, niining panahon na aron mabalance ang atong kahadlok sa atong kasinatian karon tibok kalibutan ra bagid ni nanginahanglan ta sa presensya sa Ginoo diha sa atong kaugalingon o diha sa pamilya nga atong pangayoon sa Ginoo nga mopataliwala siya nato aning ato karong kahimtang nga napuno sa kahadlok, umiingon siya kanato ang kalinaw manaa kaninyo. Sa ikatulo na pong Domingo sa pagkabanhaw mga igsoon, mipakita na po nila ang nabanhawng Kristo didto sa dalan sa Emmaus, katong duha ka buok nga lakaw diha sa dalan sa Emmaus, unya dunay mitapad umiuban nila sa ilang paglakaw nya, naabtan sila gabii sa ilang pagpangaon, nagpasalamat si Kristo sa mga pagkaon ug didto na ila nila ang Ginoo. Bisan og kanunay lata makakaon rong panahon na og sardinas og noodles mga igsoon nga ipanghatag nato, pasalamat lang gihapon ta sa Ginoo. Kay gani si Kristo nga nabanhaw, usa sa iyang mga identity sa mga tao nga nakasinati niya, nga siya every time sa mga dunay mga pagkaon, mapasalamaton kayo siya sa Ginoo. So, mao ni mga gospel account napay daghan diin sa nadugay na sila nandiyon tanan mituo nga si Kristo nabanhaw og diha-diha wala silang magmakuli sa pagngadto, paglakaw sa tibok kalibutan aron sa pagsangyaw sa kaluwasan. Unsa may challenge nato ani sa atong kinabuhi karong panahona? Ang challenge mga igsoon kay ato man nasinati ang Holy Week karon nga unique sa tanan nga atong nasinati kay wa kay tay daghang kalihukan. Mopokus ta sa atong kaugalingon. It's more on our attitude and behavior. Nga dunang tapoy kabag-uhan ang atong attitude and behavior. Una, nga kita mobalik yun sa pagpuyo nga mapaubsanon. Humility. Second, loving service. Kanang mahigugmaon ta karon sa pagtabang sa atong isig katao. Avoid yun ta og popularity and publicity. Kung mutabang ta sa atong isig katao, do it in a humble way. Loving service, mahigugmaong pag-alagad. Og sa katapusan mga igsoon, mahimong ta nga truly Christ-centered attitude. Truly Christ-centered attitude. Pasabot, ang tanan nimo, kumutabang ka sa itong mga igsoon ganito sa isla sa Kuaming, o sa imong mga silingan, o sa mga igsoon, himo ani, una sa tanan, tungod sa Ginoo. Dili gyud unta ko kahimo niini, kung sa ako lang kaugalingon nga kusog. Kung wala pa gyud ang nabanhawng Kristo, dili gyud ko kahimo sa pagtabang sa akong isig katao. Pagpadayon niya to Santos nga misa mga igsoon, ato untang mapupo og masinati ang bag-o natong kinabuhi, bag-ong kinaiya tungod og alang sa Ginoo.
Tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya samahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao galang sa atong kaluwasan. Miganaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan. Balik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingarian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya. Umisulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Mga pagampo sa katawhan, ipadangat nato karon ang ato mga panginahanglan ngadto sa Dios sa atong Amahan. Magsadya kita kay mahimayaong nagmadaugon si Kristo batok sa kamatayon. Busa moingon kita, nabanhawng Ginoo, pataling hugi kami. Nabanhaw Ginoo, pataling hugi kami. Alang sa atong Santo Papa, Papa Francisco, nga sama kang San Pedro, magpadayon siya sa pagpamulo sa simbahan, diha sa pagsaksi sa malipayong kamakumuran sa pagkabanhaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nabanhang Ginoo, pataling hugi kami. Alang sa tanan nga nagtahan sa tibok nilang kinabuhi ngadto sa Dios, nga sa kanunay pangitaw nila ang mga butang nga tua sa langit, ug sa ingon mamahimo silang mga saksi ni Kristo diha sa kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nabanhang Ginoo, pataling hugi kami. Alang kanila nga sa dili makiangayong paagi, nahikawan sa ilang kagawasan, nga ang misteryo sa pagkabanhaw ni Kristo, magbago sa ilang gilauman nga kagawasan, mag-ampo kita sa Ginoo. Nabanhang Ginoo, pataling hugi kami. Alang kanato ang banay sa Dios, nga nagkapundok karon dinhi, diha sa kalipay sa pagkabanhaw, nga magsaksi kita sa nabanhawng Kristo ug magmatuod niini diha sa atong pagkinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nabanhang Ginoo, pataling hugi kami. Alang kanila nga namatay na, ilabi na ang mga biktima sa COVID-19, nga mabanhaw na sila ngadto sa walay katapusang kinabuhi uban ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nabanhang Ginoo, pataling hugi kami. Makagagahom nga Amahan, ang imong hinigugmang anak na banhaw gikan sa mga patay, sumala siyang gisad kanamo sa kalinaw ug sa galipay, among ibayaw karon nga anak kanimo ang among mga pagampo pinagi sa samang Ginoo nga nabanhaw nga nagapuyog nagahari hangtod sa kahangturan.
Ngayon ikaw ang Ginoong Diyos ng kalibutan, Diyos ang gumagad ang gagawin ng Panginoon sa mga tao ngayon. Ang Espiritu, ano na alam. Ngayon ikaw ang Ginoong Diyos ng kalibutan, Diyos ang gumagad ang gagawin ng mga Asebo kayo sa mga banatan ni Jesus. O Ginoo, nagahalad kami sa misa niining among pagsadya sa mga kalipay sa Pasko. Pinagi nini ang among santos nga simbahan sa paaging katingalahan, mabag-o sa pagkatao og naalimahan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Manaw sa Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Amo nang ibutaw. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay umatarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdahig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining adlaw nga mahimayaon kano sa si Kristo gihalad nga mo sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod nini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nang mayan tibok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog sa pagawit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa paglahuman, puno ang langit ug yuta sa iyong himaya. Husana sa kaitasan. Daigon ang nag-aani sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kaitasan. Aniya kami kanimo amahan ining among pagpasalamat pinagi ni Jesucristo imong anak. Minagi kaniya ng amoyo kami kanimo dawatang panalangin kini mga gasa nga among gihalad sa sakripisyo. Naghalad kami niini alang sa imong simbahan nga sa balaang lukop sa kalibutan. Bantay sa sagaka, ihatag kaniya ang kalinaw kahiusa sa tibok kalibutan. Nagahalag kami niini alang ni Francisco among Papa, ni Patrick Daniel among obispo kanilang tanan nga nagahupot o nagatudlo sa pagtuo nga katoliko nga nadawat namo gikan sa mga apostoles. Hinumdumi Ginoo ang mga tao nga labi na kadto sila nga among giampo karon ug sa mga tao nga walay nagaampo kanila. Hinundumi kaming tanan nga nagatigom dinhi sa among atubangan, sa imong atubangan. Sayod ikaw unsa kaligon ang among pagtuo kanimo ug ang among paghalad sa among kaugalingon nga nakanimo. Nagahalad kami kanimo niini sakripisyo sa pagdayeg alang sa among kaugalingon ug alang sa tanan namong minahal. Nagaampo kami kanimo buhi ug matuod namo nga Dios alang sa among kaayuhan ug katubsanan. Uban sa tibuok simbahan, mapasidungog kami una sa tanan kang Maria, kanunayng ulay sa Dios, ang inahan ni Jesucristo, Dios ug Ginoo. Nagapasidungog kami kang San Jose, yang bana, sa imo mga apostol, martir, San Pedro, San Pablo, San Andres, Santiago, Juan, Tomas, Santiago, Felipe, Bartolome, Matius, Simon, ug Tadeo, Lino, Clito, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogono, Juan, Pablo, Cosme, Damian, ug sa tanan nimong mga santos, ang ilang nga mga pagpahanungdan o sa mga pagampo, makapadangat unta kanamo sa imong kanunay nga panabang o panalipod. Dawata amahan, kining among halad, gikan sa tibok nga banay, ihatag kanamo ang imong kalinaw din hinining kinabuhia, luwas na kami sa kapildihang tunhay, ug iapil kami sa paghihap uban sa imong mga pinili. Panalangini ug uyuni ang among halad, himoa kini angay nga dawaton usa ka halad diha sa Espiritu Santo sa kamatuoran, himoa kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo imong bugtong anak among Ginoo. Sa adlaw sa wala pa siya magpasakit,
Mikuha siya og paan sa iyang balaan nga mga kamot ug sa pagyahat kanha sa langit ngana kanimo iyang makagagahom nga amahan. Ipasalamat kanimo og midaig mipikas apan mihatag nini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ng panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kina pag-usab bidaig, mihatag nini ngadto siya mga tinunan ug miingon, dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Busa karon amahan, nagasaulog kami sa andumanan sa mga anak nga sa Jesucristo, kaming imo mga sulugoon ug imong balaang katawhan, nagahandom sa iyang pagpasakit, sa iyang pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa kahimayan sa langit ug sa daghang mga gasang imong gihatag kanamo. Nagahalag kami kanimo, Dios nga himaya ug kahalangdon, nining balaan nga hingpit nga sakripisyo ang paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan nga tunhay. Kay muti pagsudong kini mga halad, dawata kini ingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abil, ang imong matarong nga sulugon sa sakripisyo ni Abraham, among amahan sa pagtuog sa halad ni Melkisedek imong labawng pari. O Dios, nga makagagahom nga muyo kami nga ang imong anghel magdala unta nining sakripisyo nga ana sa imong altar sa langit. Unya dungan sa among pagkalawat gikan ining altar sa balaan nga lawas ug dugo sa imong anak. Himoa nga matugob kami sa tanang grasya ug panalangin. Hinomdomi usab ang Ginoo kadto mga nangamatay, sila nga naguna kanamo pinatikan sa timaan sa pagtuo ug tuwa na karon sa pahulay nga dayon. Kini sila ug ang tanan nga nangahikatulog diha ni Kristo makakaplag unta sa kahayag kalipay kalinaw diha sa imong atubangan. Halang usab kanamo nga mga makasasala, nangayo kami og luna uban sa imong mga apostol, mga martir, uban ni Juan nga magbubunyag, Esteban, Matias, Bernabe, Ignacio, Alejandro, Marcelino, Pedro, Felicidad, Perpetua, Aguida, Lucia, Ines, Cecilia, Anastasia ug sa tanan mga santos, bisan tuod kami nga mga makasasala, nagasalig kami sa imong kaluoy ug gugma. Ayaw panumbalinga ang tinuod nga angay kanamo. Hinunoa tagi lamang kami sa imong pasaylo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ikaw nagahatag kanamo nining tanang mga gasa, nagapuyo, ikaw nini sa kinabuhi ug kaayo, nanalangin og nagahimo nini nga balaan. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatag anak kanimo makagagahom nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa karahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan atong pangadjion mga pulong gitudlo kanato sa atong manonobos. Ama namo nga naa sa mga langit, pagdayeg mo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalanon namo sa magagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nakapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuan mo sa kami sa dautan. Mangayo kami ganimo Ginoo nga mo kaming luwason sa tanang dautan, matagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahaligay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo nga Hesukristo nagyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa nga mo mga sala kung dili ang pagsalig sa mong simbahan ug sibo sa imong kabubuton at hagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Manaw sa Ato ipakita timan sa itong panaginig sunay, panagdait, manaka ninyo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhin kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhin kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalimutan. Kini mao kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan bulhang katong gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, diyo ko ngayong kalawat kanino, apan ipamulong lamang ang mamaayo. Pagampo alang sa usa ka espirituhanong pagkalawat. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kawalingon nga naha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios, panalipdi ang imong simbahan sa mahigugmaon mo nga grasya, aron tapos mabag-o pinagi sa mga misteryo sa Pasko, makadangat siya sa himaya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Orasyo Ipirata para sa novel coronavirus. Diyos among Amahan, nisangpit kami kanimo.
niining panahon sa amuang panginahanglan. Nga unta mapanalipdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus. Nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangalyupo kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ni ining maong virus nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluwi. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdam. Nangalyupo usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghayusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Mag-aampo kita. So dugang lang pahibalo no sa katong giingon nga tumay gaigsunan sa isla sa Kuaming sa Nabanga kaning isla ha. Nahimutang ni tali-tali sa Cebu ug Bohol no? Marag mga dapit ni sa unahan sa Talisay ug Ginabanga nga area. So total lockdown sila 3 days na. So nangilang kulang tubig mainom. So ang atong simbahan ang parokya San Pablo Apostol dili gyud matulog ni ining panginahanglan sa mga katawhan didto. Mao na nga daghan naman mga tao out of their love and out of their generosity may hatod na sa ilang mga hinabang para ipalit atog tubig. Adto man ta ni sa mga bedridden pero nanginahanglan gyud ang isla sa Kuaming. So mao na nga karon ato ni nga tabangan. So dili ni pamugos no, dili ni pamugos kay baw ko galisod pod mo. Sa mga tao lang nga nahigugma sa pagtabang. Ato pod pinanguluhan po ni sa atong Paris Pastoral Council sa atong Social Action Apostolate no. Sa atong Social Action Apostolate. So manghinaota nga kining tanan ato unta ni nga tagaan og pagtagad isip nga nabanhaw nga Kristo kita mabanhaw pod unta sa atong kinaiyang manggiha tagon, kinaiyang manggiha tagon. So andam atong parokya nahimo ni siyang taytayan no, kay dili matanan maato man sa ubang mga nagkalain-laing ahensya sa gobyerno, kita usap pod nga mohatag og pagtagad. So andam ato karon nga atong simbahan sa inyong out of love and out of generosity. Kay ato pod pinanguluhan sa atong Social Action Fund sa atong parokya, ready na pod nining maong pagsuporta. Pag-ampo man na.
Ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sab. Manalangin kanyo magagahom nga Dios, ang Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa, dadon nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Alleluia. Alleluia.